Tanan karong adlaw atong gisaulog sa tibok simbahang Katoliko kining dakong pista or solemnidad sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria lawas o kalag. O niadtong Nobyembre 1, 1950, ang atong sa Papa nga si Papa Pio XII may proklamar isip dogma of faith kining gitawag og the Assumption of Mary. Matud pa sa Santo Papa, no? The Immaculate Mother of God, the Ever Virgin Mary, having completed the course of her earthly life, was assumed body and soul into heavenly glory. No, nga matud pa niya nga ang mahal nga Birhen human siyang lawasnon nga kinabuhi dinhi sa kalibutan gipasaka lawas o kalag didto sa gingharian sa Dios. Human siyang mahigugmaon, makanunayon, matinumanon, mapaubsanon, may nantoson nga kinabuhi, gigantihan siya, no, sa Dios pinaagi sa pagpasud, no, pagpasaka niya dito sa gingharian sa langit isip rayna sa tanang mga binuhat. Og ang mahal nga Birhen pasaka yang lawas o kalag, wala siya magdugay sa lubnganan tungod kay ang mahal nga Birhen gitawag siya putli nga Birhen Maria. Gipanamkon nga walay buling sa sala. Og ang sala mo hinungdan nga mamatay ang tao, no, madugta ang tao. Tungod sa sala ang tao madugta. Mo ninidot kayo, no, atong timan-an nga tungod sa sala ang tao madugta. Pero ang mahal nga Birhen wala man siya sala. Gipili na siya daan gikan pa sa sud sa tiyan sing inahan nga si Santa Ana nga gipanamkon usab nang gipanamkon conceive, no, samtang gamay pa siya diha pas tiyan sing inahan nga si Santa Ana, gipili na siya nga walay buling sa sala. Hangtod na dako siya, natao siya, no, o wala gid siya sala. Munang pagkamatay niya, namatay man gyud, mamagi man gyud ning kamatayon sama ni Hesus atong Ginoo. Namatay siya pero gipasaka ang iyang lawas ug kalag, wala makapugong ang lubnganan, wala makapugong og dugay ang lubnganan sa lawas sa mahal nga Birhen tungod kay walay sala. Munang atong gisaulog karon dili lang ang pagkadugta sa lawas sa mahal nga Birhen, kundi ato sang gisaulog ang pagkamadaogon sa mahal nga Birhen batok sa kamatayon. Kay wala siya magdugay sa lubnganan. O ato sang gisaulog dinhi ang kahimayaan sa mahal nga Birhen, gihimaya siya sa Dios. Itagaan siya dungog isip ganti sa iyang pagkainahan ni Hesus. Siyang makanunayon nga paghigugma kang Hesus, pagatiman, pagbantay, matinumanon siyang mituman sa kasuguan sa Dios, no? Nya ikaduha nga ang ato di ay destinasyon, no, our goal in life lies beyond the grave. Nga ang tumong day sa kinabuhi sa tao unahan pa sa lubnganan. Kaya doon na may mga tao para nila ang ilang kinabuhi kalibutanon ra, ilang kinabuhi kaon ra, suroy-suroy ra, silpi-silpi, ligo-ligo dagat, inom, sugal, duwa-duwa, no? Kalibutanon ra kaayo. Usaon pagpasiksis lawas, usaon pagpagwapa. Pero atong hunahunaon ang atong lawas
dunay katapusan. Pero ang atong kinabuhi duna pa ay lain. No, our goal, our ultimate goal lies beyond the grave. Duna pa tayo kinabuhi human sa kamatayon. Munang gitudloan kita nga ang atong kinabuhi, no, duha, lawasnon o espirituhanon. Nga gitudloan sa kita nga ang modelo sa pag-angkon sa kahimayaan sa Dios sama sa mahal nga birhen, no, ang mga gihimo sa mahal nga birhen, ang iyang mga kinaiya, no, nga on this solemnity we are also reminded that our destiny lies beyond the grave, and each day we are being called to eternity. For that reason, we said these words in our opening prayer, always attentive to the things that are above. May we merit to be sharers of Mary's glory. And we cannot assume, no, dili kita makasiguro nga malangita. No, we cannot assume that we will go to heaven, but we must strive. No, maningkamot ta. We must strive daily to cooperate with the Lord's grace so that we may be prepared on the day He calls us to Himself. Kinahanglan andam ta kanunay niya ng adlaw nga kuhaon ta sa Ginoo pinaagi sa mga pamaagi nga gihimo ni Maria. Mary shows us the way. Like her, we must proclaim the goodness of the Lord and rejoice in God our Savior. Usa day sa paagi nga makasunod kita niya dito sa gingharian sa langit, mao ang pagproklamar, ang pagsangyaw sa kamaayo sa Ginoo. Atong pakpakan ang Ginoo, no? Kay siya maayo, siya atong manluluwas, siyang atong hinabang. Muni gisangyaw sa mahal nga birhen. Nagdaig ang akong kalag, ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Ato ni isangyaw. No, let us preach the good news. Let us be joyful. Let us rejoice in our God for coming us to save us. Unya, sama sa mga birhen, like her, we must with profound trust say daily, let it be done to me according to your word. No, sama sa mga birhen, ngayon kita matag-adlaw, matuman din kanako sumala sa imong kabubuton, no, sumala sa imong pulong. Let it be done to me according to your word. Nga ang pagbuot sa Ginoo sa mga birhen nga mahimo siyang inahan sa Dios, iyang gidawat, mapausanon sa midawat sa kabubuton sa Dios. Mo sini sa atong panahon, kung kita karong panahon na gisulay sa Dios, mapausanon sa tang mudawat sa mga pag-antos, sa mga kasakit. Kay human ining pandemya, human sa itong mga pag-antos ng kalibutan na doon na tagana ang Ginoo nga mao ang gingharian sa Dios. Ang ganti sa mga nakalahutay sama sa mga birhen, midawat siya. No? Midawat siya sa kabubuton sa Dios. Kita usab, no, aton dawaton unsay mga pagsulay, unsay mga kasakit aron sama sa mga birhen makapadayon dayon kita sa gingharian sa Dios. Niya ang mga birhen sa iyang pagka inahan
siyang pagkasumusunod sa Ginoo, iya sang gidaig, no? Kasalmatan, iyang gisangyaw ang kamaayo sa Ginoo, o labaw sa tanan, nakig-unong gyud ang mahal nga Birhen. No, she is very faithful in loving Jesus. Gikan pa sa iyang gisamkon si Jesus, hangtod nga natawo, hangtod nga nadako, iya yung gipakita ang iyang paghigugma kang Jesus. Bisan gani sa dihang gilangsang si Jesus sa krus, gibati siya og kaguol og kasakit. Miduyog siya sa kasakit sa Ginoo. Miduyog siya sa kasakit siyang anak tungod kay dako kay siya paghigugma. Kung dunay dako kay kasakit sa kamatayon sa Ginoo, walay lain ang atong mahal nga Birhen, atong inahan. Tungod sa dako sang kasakit, gitagaan sa dako kay kalipay nga siya gigantihan sa gingharian sa Dios. Ikatulo, ato hinumduman nga gipasaka ang mahal nga Birhen lawas ug kalag tungod kay the proper place of a holy man or a holy person is not in this world. Ang sakto di ay nga lugar sa mga balaan, mga santos, dili dinhi sa kalibutan, kundi tua sa gingharian sa Dios. Kay dinhi sa kalibutan, puno sa kadautan, puno sa mga kahugawan, puno sa mga taong mga makasasala, puno sa mga pagbutang-butang, daghang mga sala, no? This is not a proper place of a blessed woman. This is not a proper place of a holy woman. The proper place of holy men and women maugyod ang gingharian sa Dios. Muna dinis kalibutan, di gyud ta mahibong nga daghang mubutang-butang, daghang mamakak, daghang mulimbong, daghang mudaot kay kining tanan, no? Apil ni sa atong gipuy-an nining kalibutan, mga pagsulay sa ni siya. Tapos nining tanan, kung kita mapalgan sa Ginoo nga angayan sama sa mga Birhen, ya kitang padayonon ngadto sa gingharian sa Dios. Muni atong hagit, no? Nga mintas buhi pata maningkamot gyud ta sa pagsunod sa mga Birhen, pinaagi siyang pagkamakununayon sa pagtuman sa kabuton sa Ginoo, makanunayon nga paghigugman niya kang Hesus, makanunayon diya sa pag-antos, makanunayon diya sa pagpailog, naagi pagkamakanunayon. Wa gisay lunga, way paghunong ang iyang paghigugma kang Hesus. Atong pakpaka na mahal nga Birhen, no? Kay siya nagpakita kanato nga siya sama kanato tao, pero hawa siya sa sala, pero dili day imposible. Dili imposible ang pagsud sa gingharian sa langit. But it is not impossible, but it's difficult to enter the kingdom. But the moment we follow the way that our Blessed Mother showed us to her humility, patience, love, perseverance, fidelity, we can hope that we can enter the kingdom of heaven. Muna sa katapusan atong hinumduman nga mahal nga Birhen nagpakita kanato nga sa atong mga pag-antos dili kita mag-inusara kay naa siya kanunay mutabang, no? Dangop kamo kanako kay matud pa, no? Sa ang hangyo sa mga Birhen nga budangop kita kaniya, muduol kita kaniya aron
ang atong pag-ampo dad-o niya ngadto sa iyang anak. Kay ang pag-ampo sa tao nga balaan, no, the prayer matupan ni Saint James, no, the prayer of a holy man is powerful indeed. Ang pag-ampo sa tao nga balaan makagagahom dali ran dunggon sa Ginoo. Na si Maria walay sala duol sa Ginoo. Dali ra dunggon iyang pag-ampo. Mubita nang dito sa kasal sa Kana, pag-ingon sa mahal nga Birhen, anak, wala na sila'y bino. Kung sa may gisulti sa Ginoo, babae, ang akong panahon sa paghimog milagro, wala pa moabot. Pero, giusab sa Ginoo ang iyang plano. Iyang gihimong, ang iyang primerong milagro, the first miracle was made because of the powerful intercession of the Blessed Virgin Mary. She changed the plan of God. Nahimo ang milagro, ang pagbalhin sa tubig ngadto sa bino. The first miracle tungod kay dunay mihangyo ng alyupo, balaan nga inahan ang mahal nga Birhen. Munang hagit inato kita, mudangop karon sa mahal nga Birhen, sa itong mga kasakit, sa itong mga kaguol, nining bag-o karong mga virus na ay mga virus na bag-o gani nga virus Marburg, no, gawas aning Delta variant na Marburg virus, no, nya na pay mga global warming, na pay mga wildfires, na pay mga linog, na pay mga bagyo, atong isangpit, no, atong ihalad nga tos mahal nga Birhen nga ihangyo sa Ginoo, nga ipalayo kita sa mga katalagman, luwason kita sa Ginoo, magpatabang kita sa mahal nga Birhen. Kay mudawat tag sa dili, the Blessed Virgin Mary's intercession have been proven, no, nga nailana sa daghang mga katuigan ang iyang mga panabang, na sinati na sa daghang mga santos, sa daghang mga tao sa karaang panahon. Bisan gani dito sa Batol at Lepanto, ang mga Muslim miatake sa Europa o pinaagi sa pag-ampo sa mga Kristiyano, nagrosaryo sila, bidangop sila sa mga Birhen, napildi ang mga Muslim, napildi. Hidot kayo, no? Atong pakpakal mga Birhen, kay siya naghagit ka nato, nga budangop kita kaniya, labi na ron mga panahon na, sa atong mga kalisod, sa atong mga kasakit, budangop kita kaniya, atong ihalad to mga kasakit, mga pag-ampo, nga dunggon unta sa Ginoo. Kay ang pag-ampo sa mga Birhen, dali na kaayo nga tubagon, dali rang dunggon, kay siya balaan nga inahan ka natong tanan. Busa manindog kitang tanan, mag-ampo kita ngadto sa Ginoo, nagatuo kami